Mayong gabi mga kaigsunan, ining takna as kagabion, niya nasab kita nini ato ang pagtuon sa atong leksyon sa live ta mga higalag mga kaigsunan. Ini nga takna sa kagabion, atong hangyoon ang Ginoo sa pinaagi sa pagampo. Amo gamahanan maluluyon nga mahana akas mga langit, niini nga takna sa kagabion naghangyon sab kami kanimo nga ang kaalam nga langit nun amo kinmabatnan labaws nga tanan makapadayon kami sa among pagtuon nga walay mga kaulangan kaalam nga langit nun amo batnan intawon maluoy ka pasayloa kami sa among sala. Salamat sa pagtubag mo sa amo pagampo kining tanan amo ilamang madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higala, karon ang gikan Sabado, Domingo, Lunes, Martes, ika-4 ron nga gabii gikan sa pagsugod nato ni adtong Sabado, no? Ang uluhan sa ato pagtuon nini nga kagabion ang mga rason alang sa sambingay, no? No, the reason, ang rason, no? Ang rason alang sa mga sambingay mao kini atong pagatun-an niining kagabion mga kaigsunan. Dinhi ato karong makita kung unsa ang rason o hinungdan nganong si Ginoong Hesus nagatudlo pinaagi mga sambingay. Ang pagtuon nato gihawag kita sa pagbasa sa Marcos 4 mga bersikulo 10 ngadto sa 12, no? Atong basahon diri sa Cebuano, Marcos 4:10 ngadto sa 12. Ingon dinhi mga higala. Og sa diha nga nag-inusara siya, ang mga nanag-alirong kaniya kauban sa napulog duha nangutana kaniya mahitungod sa sambingay. Og sa miyon kanila, kaninyong gihatag ang tinaguan mahitungod sa gingharian sa Dios apan kanila nga naa sa gawas ang tanan ipaagi mga sambingay. Bersikulo 12. Aron nga sila sa pagkatinuod magatutok apan dili makakita og sa pagkatinuod magapaminaw apan dili makasabot basi unyag managpamalik sila pag-usab og pasayloon. So niini nga mga teksto sa balaang kasulatan mga higala, so dunay rason ngano nga si Ginoong Hesus naghatag ngadto sa mga katawhan o sambingay, no? Now, niini nga kagabion, unsa man gyud mga kaigsunan, ang hinungdan ngano, no? Sa usa ka pagbasa nato diretso niining mao nga mga bersikulo, murag naghatag kinig impresyon nga si Ginoong Hesus nagtudlo og sambingay aron ang mga outsiders gibutang sila diha sa kangit-ngit sa laing pagkasulti, no? Ang mga tagagawas sukwahi ni adtong mga tinun-an mga kaigsunan, no? Ang kasagaran og imong basahon kini nga mga teksto magtuo ta ang atong impresyon nga si Ginoong Hesus nagtudlo nini aron nga dili makasabot sa lahing pagkasulti kadtong mga tao nga dili niya sumusunod. Murag yun ana ato ang pagtanaw. Pero sa maong pagpanglantaw, wala kini mofit mga higala sa aksyon ni Ginoong Hesus
bisan asa diha sa sinulat ni Marcos, no? Sa Marcos 3:5 ug 6, sige niyo sa tinuod, nasubo gyud kaayo tungod sa pagkagahian gyud kaayo og mga kasing-kasing niini mga relyoso nga mga pangulo, no? Kung imong mabasa na sa Marcos 3:5 mga kaigsunan, no, sa murag naa say kasuko o gamay sa laing pagkasulti o nga sa maong pagkasaysay niingon siya ngadto sa tao nga adunay nakuyos nga kamot nga itoy-od ang imong kamot, no? Unya naulian kining mao nga tao. Ang mga Pariseo ni anang panahona sa kalit lang nag-conspire sila uban ang mga Herodians batok kang Ginisus ug unsaon nila siya pagpatay sa lain nga pagkasulti mga higala, no? So dunay argument nga nahitabo mga kaigsuonan diha pod sa Marcos 3:22 ngadto sa 30, si Ginisus nakiglali sa mga eskriba, no? So, nakiglali sa mga eskriba, seryoso og naghatag sa detalye nganong sila nasayop, no? Diha pod sa Mark 12:1-12, no? Tuloy kaning Marcos 12, nga sa ngadto 12, ang mga reliyosong pangulo nakasabot nga ang sambingay ni Ginisus mahitungod sa mga saop, mahitungod sa ila. Kay kaning Marcos 12, atong basahon og kaning Marcos 12 mga higalag mga kaigsuonan. Ang Marcos 12, taas-taas lang ni nga sugilanon mag-igsunan. May tungod ni sa mga tao nga nagtanom og parasan, no? Sa laing pagkasulti mura na sila mga saob ba. Kanya dinhi kung ato mabasa na iyon dinhi, no? Ako lang paspasan. Iyon dinhi bersikulo 1. Diay usa ka tawo nga nagtanom og parasan og kini gipalibutan niya og baril og gipakalutan alang sa pigsanan sa parasan o gibuhatan niya usa ka lantawanan og ilang gipasaupan ngadto sa mga tao ug unya milangyaw siya ngadto sa laing dapit, no? So sa bersikulo 2 ingon dinhi, og sa pag-abot na sa tingpo po iyang gipaadto ang usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron sa pagdawat og bahin sa abot sa parasan gikan kanila, apan kini siya ilang gidakop og gibunalan og ilang gipapauli nga way dala, og iya nausab silang gipaadto ag laing ulipon. Ikaduha na, og kini siya ilang gisamaran sa ulo og gipakaulawan, no? Og unya iyang gipaadto ang lain pa og ilang gipatay og maingon man ang daghan pa og uban kanila ilang gibunalan og ang uban ilang gipatay og dihay usa nga nahibilin ang iyang pinalanggang anak og sa katapusan kini iyang gipaadto kanila kay siya nag-ingon sa engleon, motahod sila sa akong anak, bersikulo 7. Apan ang maong mga saop na sig-ingon sa usag-usa, mao kini ang manununod. Tana patyon ta siya og maato ang kabilin og siya ilang gidakop og gipatay og ilang gilabog sa gawas sa parasan. Karon unsa may buhaton sa tag-iyas parasan? Iyang adtuon og patyon ang maong mga saop og ang mga parasan ihatag niya ngadto sa uban. Wala ba kamo makabasa? Tining bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang maong batos nga sa mga magtutukod gisaliko ay mahimong uluhang bato sa pamagang buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata makapahibulong gayod. Og unya misulay sila sa pagdakop kaniya apan nahadlok sila sa katawhan kay nakasabot man ugod sila nga sila mao ang gitumong niya sa iyang pagsugilon sa maong sambingay og ilang gibiyaan siya og nang lakaw sila. So dinhi sa pagkasaysay mag-isunan, kini nga mga relyoso nga mga pangulo nakasabot nga si Ginisus
ang gisaysay niya nga sambingay mahitungod yod sa ilaa, no? Mao ni ang buot ipasabot actually sa gikaingon ko na ang sambingay sa mga saop mahitungod di ay kanila mga higala, no? Actually usa ni kapasidaan sa ilang gihimo nga plat o kana mitang pagsabot-sabot, no? Batok kang Ginoong Hesus magigsunan og nga moabot kini sa usa ka terrible kaayo nga consequence mosunod niini. Kay kung dili pa concern si Ginoong Hesus niini mga higalag mga kaigsunan, dili unta niya hatagag pasidaan kini mga tawana. So ang pulong ni Ginoong Hesus dinha sa Marcos 4, so gikinahanglan niini ang usa ka pagtan-aw aron atong mailakon unsay punto ni Ginoong Hesus mga higala, no? Actually si Ginoong Hesus nagparaphrase ani sa Isaiah 6:9 ug 10. Now atong basahon mag-igsunan ang giingon diri sa Isayas, kay mao man ni ang usa sa gisgotan ni Ginoong Hesus mga kaigsunan. Isaiah, no? Atong basahon ang Isayas mga kaigsunan. Isaiah 6. Okay. Sa Isaiah 6 dinhi uno ngadto sa 13 para naatay overview, no? Sa tuig sa pagkamatay ni Hari Osias, nakita ko ang Ginoo, ang gasulatan ni si Isayas, iyon din nga naglingkod sa usa ka trono hataas og tinuboy, no? Og ang iyang mga sapot nakapuno sa templo. Sa ibabaw kaniya diha ang mga serapins, ang tagsa-tagsa may unom ka mga pako, duruha gitabunan sa iyang naong, og duruha gitabunan iyang mga tiil, og sa duruha siya milupad. Moderitso lang siguro ta sa murag importante kayong bahin, pero gisgutan mo guni ato lang gid basahon. Ang usa misinggit sa usa miyon balaan si Jehova sa mga panon, ang tibuok nga yuta na puno sa iyang himaya, ug ang mga patukuranan sa mga pultahan nangurog sa iyang tingog og nagasinggit, og ang balay na puno sa aso. Og miingon ako, alaot man ako kay patay na ako. So referring to Isaiah. Tungod kay ako usa ka tawo nga mahugaw og mga ngabil, og ako nagapuyo sa taliwala sa mga tawo nga mahugaw og mga ngabil, kay ang akong mga mata nakakita sa hari si Jehova sa mga panon nga akong mata nakakita sa hari. Ang akong mga mata nakakita sa hari si Jehova sa mga panon. Og unya ang usa sa mga serapin milupad ngani kanako nga may usa ka baga nga karbon diha sa iyang kamot, og iyang gikuha pinaagi mga kumpit gikan sa laran. Ug uban niini iyang gihikap ang akong baba ug miingon, anaa kini nakatandog sa imong mga ngabil, og ang imong pagkadautan ginakuha na, og ang imong sala ginapasaylo. Og nadungog ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa man ang akong ipadala o kinsay moadto alang kanamo. Unya mingon ako, ania ako, padto ako. Og siya mingon, lakaw og sultihi kining katawhan, kamo magkadungog gayod, apan wala makasabot og makakita gayod. Kamo apan wala makasabot. Hinunoa nga motambok ang kasing-kasing ining katawhan, og pabugaton mo ang ilang mga igdulungog, upiyongon mo ang ilang mga mata, tingali unya nga makakita sila. Uban sa ilang mga mata og makadungog, uban sa ila ang igdulungog ug makasabot sila, uban sa ilang kasing-kasing og mga kabig og mamaayo sila. Og miingon ako, Ginoo, hangtod kanusa, og sa mitubag, hangtod
nga ang mga syudad makamingawan nga mawad-an sa molupyo ug ang mga kabalayan mawalay tao ug ang tao mabiniyaan sa hingpit. O gipahilayo ni Jehova ang mga katawhan og ang mga dapit nga biniyaan mudaghan sa tiwala sa yuta. Mga kaigsunan, kining nakita nga panan-awon ni Isaias maigsuon kining panan-awon nga nakita ni Isaias didto sa templo ng igsunan pinaagi sa himaya sa Dios ug sa iyang pagkamahugaw, no? Sige ni Jesus actually gahinlo kaniya, nagsugo kaniya uban ang usa ka mensahe nga kuan kayo kana bang balantayan kaayo nga mensahe, no? Usa ka shocking kaayo nga mensahe mga higala. Sama ni Marcos mga kaigsunan, no? Nga susama ang paagi igsuon nga nakita mga kaigsunan, no? Ni Isaias nga unta ang mga tawo magahimo na sa pag-utro unta, no? So ang Isaias mga igsuon mensahe kini sa pagpahigmata ngadto sa mga katawhan gikan sa ilang daotan ng mga dalan nga mobiya sila gikan niini. Og nga diha sad sa sinulat ni Marcos mga higala ang yawi alang sa pagsabot sa mga pulong ni Hesus, mabasa ni siya sa Marcos 3:35. Marcos 3:35, no? Ano man unsam day nahitabo anang Marcos 3:35 mga igsunan. Ato ni siyang basahon ni igsoon kay usay mas maayo man gud atong ma-review mga kaigsunan. Unsay giingon dinhi 35 mga kaigsunan? Kay bisan kinsa nga magabuhat sa kabubot-on sa Dios, mao kana siya ang akong igsoong lalaki ug akong igsoong babae ug akong inahan. Tuloy mao man ni ang panahon mga kaigsunan nga gipasaantop ni Hesus nga si bisan kinsa nga mobuhat sa kabubot-on sa Dios mahimo niyang membro sa iyaang panimalay, no? Kini nagdala sa matag tawo ngadto sa pagkapamilya didto kang Ginoong Hesus. Apan kadtong mga tawo mga igsuon nga naka-decide na nga si Ginoong Hesus, no? Giposist sa yawa makigsunan dili na gyud mamati. Ngani sa atong sa ato ang nalabyan nato nga pagtuon kadtong mga tawhana nakasala batok sa Espiritu Santo makigsunan og kana nga sala dili gayud kana mapasaylo makigsunan. Ang punto ni Hesus sa iyang pagkot sa Isaiah 6 dili bot pasabot nga nagpalayo siya ngadto sa mga tao mga igsoon, kundili ni adtong mga tawhana mga kaigsunan daan nang natawo ang mga ideya ug pagkagahian gyud kaayo sa ila ang mga kasing-kasing. Og sa ato pa na mga gahi na gyud kay ulo mga higala mag-igsunan nga ilang gi-prevent mga kaigsunan ang pagdawat sa kamatauran nga unta mao'y makaluwas kanila mga kaigsunan. Ug nga kini nga kamatuoran mga kaigsunan
makita nato ni sa konsepto diha sa sambingay sa magpupugas, no? Ang matag usa, igsoon, mupili gayud og unsang klasiha siya sa yuta, makigsunan. Unsang klasiha siya sa recipient nga naminaw sa mensahe ni Ginoong Hesus. While ang mensahe ni Ginoong Hesus, mga higala, applicable gihapon sa ato nga panahon, no? Ang tanan mo decide, no? Kung sila mo surrender ba ngadto kang Ginoong Hesus, mga higala, og ang matag usa mo pili gayud, mga igsoon, no? So tanan ta mga igsoon, we have to decide whom to follow, no? Kinsay atong sundon. So dinhi wa gyoy mahimo ang tao igsoon, kita personally usay doon naman kita higayon sa pagsulti, pero bisag unsaon na tog sulti, doon na gyoy mga tao nga dili na gyud maminaw, no? Murang matag usa mupili ta, mga higala, niini nga kagabhion atong gikalipay ang kahigayunan diin mga natong natun-an kining usa sa mga hinungdan, mga higala, alang sa sambingay magigsunan. Dili bot pasabot nga ang Ginoo sana wala na say pagbati ba ngadto sa mga tao, kundili ang mga tao say nagmagahi na lang gyud sa pagdawat sa pulong mga igsoon. Muna niini nga kagabhion, nasira kining ato ang pagtuon og nang hinaot ko nga atong hinuktukan kini nga mensahe, ang rason o hinungdan alang sa mga sambingay. Kining inyong igsoon, Brother William Soriano Caber, magaingon ining kagabhion nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan.